Pahiran, luyo sa dag-om. Kapait handumon ang kinaiyahan nga nahulma sa diwa ning kalibutan. Kalipay karon ug makasakit ug nipapahibas kabuntagon, mobanos ang kagabion ug taliwala sa kangiob nini, winanay pag-awp ang lamparahan sa kaniadtang mga paglaom. Usay ang kinabuhi, sakiton, tamayon, ubo ning kalibutan, kali takos ug angay sa kadunahan. Apan dili ko sapayan, dili ko sapayan aking kinabuhi ko, sakiton, tamayon ning kalibutan, antuson ko ang tanan, salumon ko bisan unsay budanga tungod ug alang sa akong kaluwasan. Luyo sa dag-om anaay paglaom. Paglaom, gabisan king kinabuhi ko ganitong pawak kung nahunlak sa tumang pagkalaot, may saya pag-usab sa latihan sa paglaom. Kay didto niya luyo sa dag-om, unya na pagsilak ang bitong kabugwason, ug diya sa bidlisyo nini lamdag giya sa madunong kong mga dalan. Kay didto sa paraiso sa Dios, sa kalipay iya kong pagaduyan-duyanon, ug anay luha nga mag-agay sa akong mga mata. Kay ang tanan sa Dios luha, pahiran, luyo sa dag-om.